Maayong adlaw mga higala. Aduna na pud ko'y i-share kaninyo. Magluto kita og humba. Apan dili kini common nga gigamit nato sa pagluto sa humba. Kini ang gamito nato karon ang tiil sa baboy. Nganong kini man ang akong gipili nga lutoon nato. Kay kining tiil manggod sa baboy aduna tay benepisyo sa lawas nga makuha niini. Mao kining gitawag nato nga collagen. Kining collagen manggod makatabang kini sa pag-improve or sa pagpabata sa atong mga pamanit. Unya makatabang pud kini sa pag-improve sa kining mga sakit nato sa tuhod sama na idara na kita. Aduna na kitay ginagmay nga gipamati sa atong mga joints, makatabang kining collagen. So mao kini ang atong gamiton ron nga humba. Okay? Sugdan nato sa pag-andam ang atong humba. Ato kining hugasan. Ato gyud hugasan ang tiil sa baboy. Kinahanglan pagtangon yun nato ang mga dugo na anaa dili sa atin sa baboy. Kung usa man gud ka na makadali makapakampus doon sa atong mga linuto ano na pa'y dugo. Mong ato gini siyang hugasan pagayo. Maghugasan nato ato gini siyang putol-putulon. Okay. Okay. Ato na kining putol-putulon. Atong tiil sa okay, human na nato na putol ang atong tiil sa baboy. Ato kining hugasan pag-usab aron matangtang yun ang kining mga dugo nga anaa pa sa mga joint ini para limpyo yun ang atong tiil before nato lutoon. Okay, atong lapuan ang atong tiil sa baboy. Nganong lapuan man nato aron sa pagkuha sa mga parts or tambok niini. Unya ato kining iyabo ang unang lapuan niini aron limpyo gyud sa parts ang atong himuong humba. Okay? On bukal na. Kining binukal niya ato kining iyabo aron limpyuhan nato pag-usab ang atong tiil sa baboy no aron mawagtang gyud ang mga parts niini para more on collagen ra gyud ang atong gipas niini. Okay? Atong iyabo ang atong karne. Okay, atong hugasan gyud pag-usab aron maanod gyud ang mga parts niini
para tanawan ninyo makita na nato ang mga ligaments niini. Muna ni siya ang source of collagen. Okay, mana og hugas. Okay, unya ato nang ibalik sa atong kaldero o kalderin. Manini, andamo na nato ang atong mga lamas para sa atong humba. Okay, ato nang giandam ang atong mga lamas para sa atong humba. Gamit kita og kaning ground black pepper, no? Ako gamit ko luya, bombay, ahos ug kining dahon sa laurel. Unya brown sugar, toyo, soy sauce, oyster sauce o suka. Okay? Nya ato na kining butang sa atong umba nga giandam. Okay? Ato na ibutang ang atong mga sagol o kanang lamas, no? Soy sauce, atong suka, atong brown sugar, atong oyster sauce. Dahon ng laurel, ahos, bombay o luya. Unya o asin. Unya butangan na to og 2 ka basong tubig. Oy, hapit na to malimtan ang atong ground black pepper. Pindi lang ninyo kung sa gidaghanon ang inyong ibutang. Okay? Ato nag sugdan. Kumpleto naman ang atong lamas, mga panakot. Ato na sugdan ug luto ang atong humba. Ato kining paaboton hangtod nga mohumok kini kay depende pod sa atong gigamit nga materials, no, nga tiil sa baboy o paspas ba o mohumok niini. Okay, mga higala, ato nga tanawon kay ganihan naman ibukal naman atong ukayon para mo-even ang pagluto sa atong tiil sa baboy. Okay, naghumot na siya. Okay? Atong takban og balik. Pabuto na to hangtod nga mohumok na kini. Okay? Mga higala ato nang tanawon og luto na ba gyud? O kini, nakita na to nga luto na gyud ang atong humba na tiil sa baboy. Makuha tag-usa aron akong ipakita kaninyo ug unsa siya kahumok para ang makit-an gid ninyo ang ligaments ani or kining makuha nato og kining collagen. Ato na lang pahinayan. Okay?
ako ipakita kaninyo. O, kung saan na siya kahumok. Okay? O, makita ninyo nga, humok na yun kayo siya. Ito na yun. So, mga higala, ato nang kaunon, tilawan na nato unsa kalami ang atong humba nga tiil sa baboy.